na guys. Bentas na dyan guys. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Hi guys, good morning. Ako na pud ni karong adlaw guys, mo to dimig tagbilaran. Kay tingbayad na lagi pud sa globe ni Unsa guys? Ya guys, gimingon ako na sa gaano mga seafoods. Yung mga paborito ni sang pagkaan, mga talaba, mga basa ka ng mga seafood guys. Dara tabang na kuno isang baba nga wa na sa nakagagingan na amang sudan karon ni dari sa amang bahay kay isda man og manok. Unsa nangita lagi sa og seafoods. Ya guys, para ray biyahe di ana dami sa dao, di ana mi sa ICM. Masud sa di mga ICM guys sa tumig globe. Magbayad mi naghuman, mangita mi og kananan nga mga seafoods or sugba-sugba. So, sa panglamiain mong kanang anak. Gutom na yung taon siya guys. Ando na katumukaan ko ng lami. At sa mo guys, sa bukid, dahil tubas ka mang kamali, gano'n na man manampin mi sudan hinoon. Pero, sa kasimana sige uwan mo to nga sa kasimana dyan may isda. Kag naitabo, naburutan siya sa kasimanang isda na mong sidaan. Pwede guys, 1 week ito ko isda. Giburutan siya. Luwi lang ang tampot. Okay guys. Para magmingaw. Mingaw kasi. Hi guys, padong kami sa Abis to Abis Seafood Restaurant ato sa Kugon. Ato ko sila mukhaan guys kay kita man sila og kuan. Kita sila sa one eat all you can. Atang tanawon karon guys og unsay nakaanda ng dari sa first time na mukabit man yung kanda. Kadakaon na mo dari kaya mo din sa CM. Kurang na mo dato padong namin ang sa resikin nila. Bisa Kugon. Hey guys, yan na mi. Hi guys, diyan nagazud mi sa Abis. Kananan dari sa CPG. You can mama kami. So magsugba na kaya ka mag-video. Sa ni Abis, ma'am? Yes, ma'am. Abis. Ya guys, so na si Mem, excited na si Amy to. Nauna na magsugba na kung sugba. Hala, tanan, sugba? Nasilisag ba? Nasilisag ba? Maganan ka magsugba. As mo ka magsugba? Tama na Ah, first time. Ya guys, daghan ka doon silang mga sugbaanan. Karon pa sa kuno kasudungin ani. Anay sugba-sugba. Kita mo sugba jud mismo sa atong mapiling pagkaon. Uyaw lagi. Nag-research ka? Nag-research ka kasang na yun ani. Ya guys, kuya Dennis daw kung mapadaghan kag kuhag pagkaon sa di nimo mahurot kay magdubli jud day kag bayad. Bayaran nimo nang wa nimo nahurot nga pagkaon. Nana day nang bupil. Lagi kamote tanaw. Kina siya, ma'am? Baka? Ay? Kananglan, kapag si busog pa dali, lingaw ka ito ning panak, kaya na niron ay. Orang niya manggipil lagi subaw guys. Kailangan mo na lang. Mana isigan na? Ngaran na. Kan kari akong gigit na. Anang mas be. Guys.
Diya guys, nagawa ko na niya mong ipangkuha kay grabe mang karaghan. Sabagay kaning talaba guys, dakara man ni sa kuan kabhang wa man ni sedya. Durughan lagi pag among gipang punit. Naarakan kazo. Saan kani paghurot. Pebble black kuha. Nabentas na dyan ni guys. Guys, kami magurot na guys. Napagisubanan na. Guys, sa magawa sa magkaon. Halimaho ng aso. And ako taga-sumba. Ay guys, manito sa ta. Naginay na nanigaan guys. Among sa nagyan. Kailangan sa parang singin. Sa tawag diya sa mga koy panito. Sana? Di natabang. Ako natabang siyang baba guys. Okay. Ay guys, sasunog lang ang sinog pa. Sindahan magkain. Kusugan na guys, sa panahon ko ng sinog pa naman. Mga kapot. Busin na rin? Oh. Hindi mahurot to. Sinong lagi. Lag, di mahurot ang pagkain. Huwag doble jig bayad na naghanag i-order na guys. Di mo barag og, di mahurot kay magdoble og bayad. Yeah guys, kaya ginaw na hurot ko dito nung amang gipang sugba-sugba ganin ang arang naghana. Diya si MM. Wala din magtabang ang isang paminos ang baba guys nga nakakaan na si Zaog. Diyan gipangitang pagkain nga seafoods diya. Muli na mi guys, matumin sa ICM karon. Dali sila guys ha. Atbang sa Hyundai Tagbilaran service. Tagbilaran dahil nga balikan nagkutsi. Yara din atbang di ay. Ay guys ha. Ano yung ginagawa mo? Ano? Mapot-pot. Siya guys, huwag dyan na madali sa CM nga. Nasayti ko na ko dari sa butuyo ako kasabot ko kakasapon dari sa CM. Nga, nasayti ko brunadik na hinukong tao. Diyan. SM guys, yung mga kuwan pagkain. Diyan guys, grabe ka kasapon na siguro na nasayti ko sa mga tao dari nga ano na kailangan mahadlog na noon. Sa una di mo ko ingani, di ko mahadlog. So sabi dyan nagmainton si Skusud para namugnaw ko. Sa mo ba itong gikain o sa makaluza ba sa gikain ba to o sa kuan kadlag sa tao. Ko kasabot guys ang katiguang nga gazet guys. Tsaka karon pa ulit dami guys padong nami sa terminal. Padong nami Guli Galicia. So guys, salamat sa inyong pagtanaw sa ang vlog. Bye bye.